ba? Bata nagtitindinay na ta. Ha? Ay, pare din na. Inton siya tayo mga sawan, kay kaya't kutay balkan. Kaya't kutay balkan, nalay nga umanan. Dakayat tayo nakutong, taawan pagitured na. Kay kaya kutay balkan, nalay nga umanan. Ay, di mo na tapos. Ah? Nung ako awan ti power na, awan power na. Ako pagitured na. Awan pag-ituloy na, wala na, kaya di pa. Pero di nalumay, nalulumay.